Nabulabog ang mga residente sa Purok 4 Gumamela, Barangay Apocon sa Tagum City, Davao del Norte diyang gipusil patay ang usa ka lalaki Biyernes sa kaadlawon Hulyo 25, 2025. Gila ang biktima nga usa ka Eduardo Bergantin, 38 anyos. Nakahagom og mga samad pinusilan sa ulo ug lawas ang biktima. 5 ka basiyo sa bala sa .45 nga pistola ang na-recover sa mga pulis sa lugar nga nahitabuan. Kailangan sila sa kuan sa suspect kay ang base sa mga nakatungog na naiputo-puto burag nagsigit-sigit pa siya ayaw ba nakadagan pa siya sa initial nilang punta mga 30 meters bago siya matumba tapos iwasan pa siya dito. Personal grudge o pagdumot ang usa sa mga ginasubay nga motibo sa kapulisan sa pagpusil patay sa biktima. Posible kay pero man sila og nag-abot dito. So isa sa gulo ko nato kita-tanaw dire kung makuha na to basig na ipagkuha ko na para sa mga modus dito kung mag-abot mga drug related ng mga kuhan. Pero di na to wala po ng gulo nga doon ay kasupok kay pati yung gusto kapila man siya kipusin. So pwede personal grudge. So mato ka mong gitan-aw na waong pina-recover sa iya nga kinadilig na luga. Sumala sa Tagum City Police, posibleng duha ang responsable sa krimen nga pulos na kamotor. Ginasubay pa sa kapulisan ang background sa biktima. So kini nga incident is either ang away ani nila lawg gyud kayo o paminaw namo is dili to taga-diha ang nagkuha di pareha mas sila dili taga-diha no. Kay nakamotor, posible nga laing lugar diha na sila nag-abot, magsabot sila nga mag-abot din ha. So there's something wrong yun, naagin sila ibrag kaning illegal activities na ginabuhat kay nga nung anak orasa. Dito sila sa lugar nga ngit-ngit, dito mas sila mag-abot. Di man to taga-diha itong victim. Padayon ang hot pursuit operation sa Tagum City PNP sa mga responsable sa krimen. Lakip sa ginasubay ang mga CCTV camera sa lugar nga dakong tabang aron daling maila ang mga sospitsado na magatubang og kasong murder. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.